Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Eksorsista. Nayarma, ayo na pang daga pangutana. Subayag kinindahan pandong sa gawas. O kabot sa unahan, liko sa tuo. Kinahanglan magkalagawas ka mo karon yun dayon. Cheryl, dagan! Dagan, magdali ta! Kapoy na kaayo. Kapoy na Sige na, magdali! May lang untang makalingkawas sa sila si Cheryl. Akong sayop kining tanan. Akong sayop! Kinsay ni Pusil patay sa tong kauban Irma. Ug hain na sila si Doris ug Cheryl. Devon, Oh, ako. og kung moingon kong ako. Ako'y nagpagawas. May problema ba? Iso gyuday ka, Irma. Tungod kay nagbahay ko. Kung nga halong nagpalingla ko nimo. Wa ko ikaw linglaha. Igo lang kong nituman sa imong kapritso, Irma. Ug karon mo na imong ibaos nako. Ang may nimo, ikaw ang isunod kang Martin nga sa dili palang dugay among gipatay at tubangan ni Cheryl. Mapatay man tuod ko nimo. Apan maghago ko una nimo lang. Mas maayo aron mas kulbahin namang tanan. Cheryl, pagdali! Pagdali! Oh, Ginoo! Ginoo ko! Asa mo ba dong mga maanyag nga babae, ha? Dakpan niyo sila! Uy ko! Mga igsuon kong kaparian, di nga tong gihimong emergency meeting karon. Put ko nga masayod ka mo. Nga sigon sa intelligence report, anian na din sa atong dapit ang mga pundok sa Ordos Diabolos. Dili kini katiaw-tiawan nga balita. Busa isip inyong arsobispo, maghugpong kita, kuyog sa kwerpo sa kapulisan sa pagsumpo kanila. Your Excellency. Naumulda ang atong exorcism team ubos sa pagdumala ni Padre Amaro Cervantes. Mga kuyog niya, mo ang pipila sa atong mga kaparian nga mamahimong exorcist squad ning atong archdiocese. O sa himo una to, alam niini, Your Excellency. Una, matagdayong human sa misa. Atong ampuon, ingon nga Oratio Impirata, ang pag-ampu ngadto kang San Miguel Arcangel. Ikaduha, gidapit ko kabong tanan nga muhalad og linain nga misa alang niini. Ikatulo, himuon nato ang pagpuasa nga sa ato pa. Dili ta mukaon tibok adlaw matag Biyernes, sulod sa usa ka buwan. Ug ikaupat, palig-una ang espirituhanong kinabuhi sa inyong mga parokyano, pinagi sa pag-ampo o pagpakumpisal. Kaya nga atong paghahimuon karon, usa ka spiritual warfare. Maginaot ko nga mubulig ka mo. Manindog, manalangin kaninyo ang Diyos Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Guwapa din duhay. Ato ni silang igang rape na. Mas maayo tingali nga mo apil yung aron enjoy. Nang Isabel, Mas maayo aron maapod ta. Paingon na din yung mga hinampak o mga uwagan ay sika pa kay mga mata. Pwes pagtagpaw ka mo ni ako mga bala! Niya! Sige na!
Doris, magdali! Dagan ka mga to sa gawas ni Cheryl! Sige na! Una! Sige, sige. Cheryl, tara! Bukna ninyo! Bukna! Kini ang inyuhay! Kini ang angay ni mo, Irma! Nya, puso ko ka ba, Irma? Kini angay kalimot yun. Okay lang mo diha, Doris! Nahado ko. Si Cheryl, ito na lagi hapon si Hangtod Jaron. Ang animal na si Isabel. Ato, iyang giluwas sila si Cheryl o Doris. Ako silang dolon. Isabel, si Franco ka nagpahinga din sa tunay matangan. Oh, is there anything I can do for you? Maayo kong mekaniko. Basi og kinahanglan kag overhauling sa imong sakyanan gubaon. Nituol siya sa tubangan ng sakyanan. Ako siyang pangkaan. Nagliraw-liraw ang mga mata sa tunta. Doris, palihog ko og tunol niya ng akong bag. Oo, niya. Niya water gun. Nga ang suit exercise water. Ako siyang pasirita ni ini ug dayon. Ako siyang pangkaan. Kinuo ko. Tapagi itahon ko. Giablihan sa buang bintana siyang sakyanan. Huh? Musa kang gipasirit sa buang. Hey! Kasakit! Rest in peace, Franco Castillo! Nawa si Devonodev. Nga unta, niya raman to siya dapita malabay. Kabog daw sa hangin nga dapat sa akong panit. Doon nilikos na akong kausap ka. Bitin! Mamatay ka, Irma! Animal. Ay, animal. Kusakit sa kong kalawasan. Ay, shit. Shit! Ikaw! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!